The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Proverbs 27:1 says, "Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth." James 4:14, "Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away." Job 1:21, "And said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord." Psalm 39:4, "Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days." One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. If you are a believer, mag-andam ka sa pagkupisal sa imong mga sala, limpyo sa imong galamhan diya sa kalag nimo. Kung doon ka pa yung mga salang gitiner, isugid ka na ngadto sa Dios. 1 John 1:9 nga gaingon, "If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness." Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Humani buhata ka na, andam no sabi ka sa salmot nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampo ta paagi pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo ining dapita sa makasaparon kami makapadayon sa among tuon sa imong balang pulong. Salamat o Dios nga imo kaming gidugwayan ang among kinabuhi, imo pa kaming gipabuhayan to ni gayuna ti mailhan nga wala pa mahuman ang imong plano sa among kinabuhi. Busa nagapasalamat kami kanimo. Dili kami takos ninyo Dios. Panikaw nga tinumanon magayod sa imong
mga saad nga wala gayoy pagkapakyas. Nining adlaw ba ni kami tangtanga mga babag sa mga nauna aron kami dupot lamang sa pagpunting sa among pagaisgutan nining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen. Mayong adlaw kanyang tanan, mga higala, mga suki, mga kaigsoon diyan ni Kristo, ni sa kita, gumikan lamang kini sa gugma, sa kaluoy, grasya sa Dios nga kita nakaanhin usab. So, aniyan sa kita, ang atong tunanan, giuluhan man og divine guidance. Divine guidance. So, unas tanan, sa dili pa kita mupadayon ni atong gibiyaan kagahapon, ato unang susihon pag-una. Tutukan nato ang kinaiya sa Dios nga kay bahin magkini sa divine guidance ng atong gitunan, atong susihon ug atong tunan, atong katunan kinsa ug unsa ang Dios. Og sayod naman kita hinoon sa nang labay na natong paghisgot, pagtuon sa kinaiya sa Dios apan aron gyud kini dili na gyud makalimtan nato atong gihisgutan ang napulo ka mga nagauna nga mga kinaiya sa Dios, the attributes of God, o ato kining hatagan o paglabas sa atong panumduman nga ang Dios ana ay napulo nga mga nagauna nga mga kinaiya o atong ilhon siya kinsa ug unsa ang Dios. Kaya nandiyan mo kita magsugod, una ta tuon o dugang bahin sa iyang paggiya, sa iyang pag-agak, sa iyang pagtultol kanato ingon nga iyang mga anak. O niadtong katapusan natong panag-uban, sa ending part niadto ako kang gipangutana og nasiguro ka na ba nga anak ka na sa Dios? Kay mao man kini ang yawi ning tanan. Kay kung dili ka pa luwas, dili ka na anak, dili ka pa anak sa Dios. Wa pa ka mahisakop sa harian ng panimalay sa Dios, o that means just because you are not saved, then you're not a part of the family of God. So, unsaon man giya sa Dios kanimo, unsaon man pag-guide, giya, aga kung pagtultol kanimo, kay ang dili anak sa Dios mo man siya labot sa Dios. Ang Dios dili man makagiya gani kaniya. Ang iya igo ra siyang mo hatag og kahigayunan nga ikaw makadungog sa maayong balita sa kaluwasan o mogamit kasi mong kaugalingong kabubuton sa pagdawat niya na. So, human mo buhata ka na, then that is the most important responsibility sa tanang mga katawan. Kay ato naman gituki usab ang unsa to'y mga declared wills of God. Nagipadayag sa Dios ang nag-unag yun nga kabubuton sa Dios nga ang tanang tao, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, maluwas. That all members of the human race be born again. Laing kanangalan kung paghisgot ng kaluwasan, that is being born again. Being born again is just a term nga ikaw, kay ikaw midawat naman sa kaluwasan, diha-diha nahimo kang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Okay? So mo na nga, ato unang hatagan kinis paglabas sa atong panumduman. Nga ang Dios adunay napulo ka mga kanang nagauna nga mga kinaiya niya. Unas tanan, siya sovereignty. Siya ang magbubuot ning tanan.
Siya ang nagbuot nining tanan. I mean, dili man siya makapugos. Ang panayang kabubuton hingpit. Perfect. God has perfect will. Okay? His will is perfect. Siya ra ang may hingpit ng kabubuton. Ang ato nga mga tao dili hingpit. We are not perfect. Ang atong kabubuton dili perfect. It's imperfect. Mao na nga naapil kinaya sa Dios ning sovereignty nga siya ang labaw nga may kabubuton. Ingnon talang niya na. Sovereignty. Labaw nga makagagahong. Ang ikaduha, siya hingpit nga pagkamatarong. Wa gyud siya sayop, wa siya mga mini, kay hingpit siyang pagkamatarong. Okay? Ikatulo, hingpit siya nga hustisya. Hingpit siyang makiangayon. Hingpit. Unya ikaupat, siya gugma. Hingpit ang iyang pagkagugma. Huwag gani makinahanglan siya kanang tumo nga iyang higugmaon kay siya mismo gugma. Hingpit nga gugma. See? Ikalima, ang kinaiya sa Dios, mao ang iyang kinabuhing dayon, eternal life. Hingpit gihapon kana. Ikaunom, ang iyang pagkalabaw nga makagagahong sa tanan. Huwag makalabaw niya. Okay? He is omnipotent, all-powerful. Okay? Ikapito, siya nasayod sa tanan. He knows everything. Tanan. He is omniscient. Ang ikawalo, he is omnipresent. Anaa siya sa tanang dapit. Way luna, way suok, nining kalibutanan, nining unibersuha, nga wa ang Diyos. Anaa siya sa tanang dapit. Ikasiyam, ang Diyos wa na'y pagkausab. Maura siya kaniadto. Karon, ug hangtod sa wala na katapusan. He is eternal life. He is eternal siya. Wa na'y pagkausab. Dilin siya musab. Na'y bersikulo nag-ingon nga, I am God. I change not. O na ikasiyam. Ikanapulo nga kinaya sa Dios nga siya kamatuuran. Kamatuuran. Ang kining tanang napo niya kakinaiya, puro ni hingpit. Perfect. Samtang na. Okay? So, mo kini ang Diyos. Samtang kitang mga tao na, mampuntay mga kinaiya. Ang ato, limara. Ang mga naguna nga mga kinaiya nato ingon nga mga tao, mga sakop sa kaliwatan sa tao, 5. Ang iya sa Diyos, napulo. Okay? Unsa man ning 5 pod ka kinaiya natong mga tao. Ato lang ning gitande, no? So di pa kita mo sud gyud sa atong main topic. Unsa man ning 5 ka kinaiyan sa tao. Ang una, self-consciousness, ang atong pagmatngon sa atong kaugalingon. Nakamatngon ta nga mao kini ang atong pagkatao, mao kana kanang naay mga kasaypanan, mao ikaw. So self-consciousness. You are self-conscious that you are alive, nagaginhawa ka. Nagpaminaw ka nining mensahe gikan sa pulong sa Dios. Self-consciousness. Okay? Ikaduha, ang imong pangisip, mentality. Okay? Mao gini mo sunod dayon. Natay pangisip. Okay. Ang ikatulo, unsa? Ang atong volition. Ang atong kaugalingong kabubuton. Okay? Unya, ang ikaupat, mao ang atong unsa naman to. Primero, self-consciousness, mentality, volition,
Ang ikaupat, ang atong tanlag. Tanlag is the Visayan sa conscience. Okay? Well, di man binisaya ng konsyensya. Gihubad binisaya ang conscience as tanlag. Okay? Kini bang, unsa man ning tanlag? Mo ni ang norms and standards nga naatay pagkahibalo sa unsay maayo ug unsay dautan. You see? Mo na atong standard, mo na norms and standards. Conscience ang atong tanlag. Ang ikalima, mo nga atong pagbati. Our emotions. Okay? We feel hungry, we feel kanang tired, we feel sleepy, we feel good, we feel alert, we feel kanang gutom. Kini, mga emosyon. So, limara nga to ang iya sa Diyos na pulo. Now, kinsa man gyud ang Diyos? Ug unsa man gyud ang Diyos? Mao siya ang atong amahan kung ikaw midawat na kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong maluluwas. Sa pagdungog nimo sa maayong balita sa kaluwasan nga unsa gisulti sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31, tumuo ka kang Ginoong Hesus og ikaw maluwas. Human ka makadungog niya na nigamit kasi imong kaugalingong kabubuton, your free will, kay duha man kabahin ang atong kaugalingong kabubuton na ay negatibo, na ay positibo. Ang negatibo mo ay mo salikway. Negatibo man. Sumaingog dili ko. Imong isalikway. Imong balibaran ba? Apan ang pikas, ang positibo, mao ang imong pag-ingog, pagsugot og imong dawaton. Okay? So, gikan niya ng imong kaugalingong kabubuton, paggamiton ka, unsa man niya na negatibo ba, positibo. Kaya kanang imong kaugalingong kabubuton, your free will, hinatag na sa Dios. Yadtog yung migawas kas tagwangkan sa imong inahan, pag-uhag yun nimo, dungan yun paghatag sa Dios niya ng imong kaugalingong kabubuton. Of course, bago pa ang tawa, di pa na mo function fully. Okay? Ang to sa imong pagtubo na physically, manam-anam na nag-ugmad ka ng imong unsa kaugalingong kabubuton. Ug mao na nga ang pangidaron nga diin ana kay moabot na mo gunas tanang tao around 3 or 4 years old, gani ang uban pa mas bata-bata pa nga maka mo unsa na mangutan na sila may tungod og may tungod sa Dios na mao nay dapit, that is the point in their life nga nakaabot sila sa God consciousness. Ang imong kanang bati nga naay Dios, naay labaw nga makagagahom. That's God consciousness. Okay? Which is one of the truths. Okay? One of the truths. God consciousness, and then kanang good news, may ikaduha, o ang ikatulo, Bible doctrine. So God consciousness mo ay naguna. Ngay mubati ba ang tanang tao? Moabot yun, makakabot yun, moabot ba niya ng puntuha ka? Mungutan sa gagmay pata, di ba mungutan na tas itong ginikanan. No? Kinsa man si Jesus, nay, or tay, kinsa man si God. Muna nang that's the point in their life nga nakaabot sila sa God consciousness. Okay? So, tulubago na nila nga
age of kanang accountability. Muna na age of accountability. Accountable na sila. So, pagkadungog sa mayang balitas kaluwasan, mugamit sila niya ng ilang kabubuton mo yun. Either mo yun sila di kumuto or muto. Kasabot ka? So, mauna na. Pag-ingon gyud niya ng tao nga nakadungog sa mayang balitas kaluwasan o muto ko nini. Diha. Paminaw, diha gyud. Instantly. Pag-ingon gyud muto ko, mudawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas. Diha maluwas ka. Diha nahimo kang anak sa Dios. Nahimo kang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Nahimo kang bag-ong na tao, born again. Naluwas ka, nahimo ka ng magtotoo. Nahimo kang Kristohanon. Unsa pa, gihatagan ka nag pagkamatarong sa Dios, gisuluban ka. Dungan. Nya ikaw gipunit sa Espiritu Santo o gibutang ka dayon pagka kanang hiusa, pagkadugtong nimo kang Ginoong Jesucristo. O kanang pagkadugtunga, paghiusaha, hangtod na nas kahangturan. Di na matangtang. Besan pa, tingali mo yung di na matangtang, panalitan makasala ko. Now, di na isyo ang sala sa diha nga ikaw naluwas. Sabtag yun na. Sin is no longer the issue. Sa kaluwasan, dili sala ang isyo. Ang isyo mo si Ginoong Jesucristo. Kaya na magibayran tong imong sala. Dito sa krus, mo bitong hukman siya dito. Namatay siya dito. Ug siya ang gihukman, inay ikaw o kitang tanan ng mga katawhan. Diha. Pag angko nimo ni anang maong kaluwasan na tao kapag usab, gisuluban kasi ang pagkamatarong. Ang Diyos di na mo tanaw nimo nga usa ka hinukman kundi na matarong ka na. You're justified. Okay? Gawas pa niya na, dungan po niya na, ang imongan isuwat na dito, ilista na dito sa Lamb's Book of Life, libro sa kinabuhi. Na nag-imongan dito, Juan de la Cruz, Charlie Brown. Okay? Ito na imongan. Ilista na dito, ug di na mapanas hangtod nas kahangturan. O paminaw, kadtong pagka marka si mungan dito sa Lamb's Book of Life, mao to'y magkalifikar that qualifies you to be in heaven, to live with God in eternity in heaven. Mao na passport nimo. Kaya imungan to analista na. So, ayaw na ni kalimti kining maong doktrina nga atong gibarugan. Gikan kinis pulong sa Dios. Human ka maluwas, luwas ka na. Sabtag na. Human ka matao pag-usab. Okay? Human ka matao pag-usab. Ikaw nahimo kang anak sa Dios. You were born eternally with God. Nahimo ka ng unsa bahin ni Ginoong Jesucristo. You are now a part. You share all that Christ has. Muambit ka na sa tanan. So unsa pa ang nagpanghitabo nimo niadtong imong gidawat sa Ginoong Jesucristo? Ato pa nang tun-an as we go along sa atong pagtuon. So mo na ni atong gihisgutan nimo nga ikaw naluwas na sa imong pagdawat. Apan kung ikaw nga nagpaminaw nini, kung ikaw mo gamit sa imong kabubuton mo gamit sa negatibong bahin sa imong kabubuton mo yung kagdi kumutuo. Imong isalikway ang gitanyag nga gasa sa Dios
ang iyang bugtong anak mo ay the greatest gift that God is offering you. The greatest gift. Yan itong pagsaulog ni mo sa Pasko, tingali, naginamhinam kang muabri kang mga packages dito sa mga pinaskuhan, mga regalo. Ni ay kinalabwan sa tanang regalo. Huwag makatupong si Ginoong Jesucristo, anak sa Diyos. Nagpakamatay dito sa krus tungod sa imong mga sala. Siya ay mibayad sa imong utang ng mga sala. Kaya di ka makabayad. Huwag taong makabayad sa utang niya nga sala. Wa. Sa may bayad. Mo na ang Diyos naghimo og plano nga ikaw nga nahimulag nagikan sa Dios, hingpit imo paghimulag, completely separated tungod kay kita mga kaliwat man ni Adan ug ni iba, napanunod man nato ang ilang original nga mga sala. Karon buot sa Dios nga kita mahibalik ngadto kaniya, mapasiguli ngadto kaniya kay naputol mga atong relasyon. Gumikan tong gibuhat lang Adan ug ni iba dito sa paraiso, sa hardin sa Eden. Mao na si Ginoong Jesucristo mo'y isyu sa kaluwasan. What think you of Christ? Ayaw na atong sala, mayong ka bisan nito magasala, luwas na ta. Correct. Barugi niya kining maong doktrina. Once saved, always saved. Dili Indian giver ang Diyos. Nga mo yun, uy, nakasala, magka akong bawion ang kaluwasan ni mo. Dili mo na ang Diyos. Unsay ang pasalig, iya ginang tumanon. Dili mamakak ang Diyos, oy. Usas kinaiya sa Diyos, dili mamakak. Kaya nga naman, kamaturan ko siya, hingpit ko siya. Dili na siya Diyos kung mamakak. Tumanon yun niyang tanan niyang saad. Unsa ka faithful sa Dios na mo bitaw hapit na mo sod ning divine guidance ning sod na maganit kahapon atong una-una na to pan makita nimo unsang tuyo sa Dios, plano sa Dios sa imong kinabuhi. Gigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala iyang bugtong anak. He sent His only begotten Son to die sa imong dapit, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Ay man na nimo mabasa. John 3:16, mao kana ang mensahe sa kaluwasan. Mao na sabta kini nga ikaw nagdungog, nagpaminaw nini nga dili pa magtutuod, dili pa luwas, dili ka anak sa Dios. Gikasubo ko sa pagsulti nimo ni anak. Unsa man paghimo nimong anak sa Dios nga imo manggisalikway ang iyang bugtong anak, mao man toy Yahweh, mo'y agianan. Unsa gisulti Ginoong Jesucristo mismo diya sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ako ang kinabuhi, ako ang kamatuoran. Why makaadto sa akong amahan gawas kon pinaagi kanako na. Sa man na nimo pagtuis. Nya na pagyod. Ang 2 Peter 3:9 unsa may gisulti? Segundo Pedro 3:9. Basahan na sa imong Biblia. Ang Dios dili buot nga naay laglag, naay mo adto sa impierno. Mao nay content niya ng maong bersikulo. God is not willing. Paminaw. God is not willing that any, underline the word, any should perish, but that all should come to repentance. Kanang come to repentance mo pagkaluwas. Mao ni kamubuton sa Dios. Dili niya kamubuton nga naay mo adto sa impierno. Natingali mo tanang ka, ngano man laging na may impierno? Nganong namay mo adto sa impierno? Bawo kung sa tubag.
Beto baga ko na. Na ay maimpyerno tungod sa ilang kabubuton nga muadto didto. Tinuyuan sa ilang buot nga maimpyerno. Sa na nimo pag tuis ka ng pulong sa Dios nga iyang kabubuton nga tanan unta maluwas. Mao bitong naiunta diha kay ngano tungod malagi sa atong kabubuton. Di man mamugos po ng Diyos. Dili siya makapugos. Supak na siyang kinaiya. Kay kung iya kang pugson na, iya nag-isupak ang iyang kinaiya. He cannot violate his character. Dili. Mao na nga, unsay, akong balikon nga, unsay sulti isaad sa Diyos, iya ginang tumanon. God is a faithful God. Tanan niyang mga kinaiya nga. Di gyud ka di nimo matugkad. Mao nang atong hisgutan ning mga butanga nga ang Dios, okay? Iya kining giplano aron kita mahilangit. Ang plano sa kaluwasan hingpit. Kaya kinsa may gamugna nining kanang paagi sa kaluwasan. Ang Diyos man, siya may nagmugna. Unsay iyang mugnaon hingpit. Kasabot ka. Di parihan na itong mugna taga itong kaugalingong plano. Di yan. Huwag yun mahimo. Mao na ang aking tanan diha na nasud ni sa timing sa Dios. Unsa kaming danon ang timing. Kining timing di man ni binisaya. Kay di man nato mabinisaya anto na lang nagi in English nga mao naman na itong sagad ginagamit. Panglitan mo yung timing lagi ka. Di man ka maka. Well, of course, umiingon ka sa in English. Oh, you are just on time. Sakto mabot. Time. Lagi time. Apan kung bahin na sa Diyos, why time ang Diyos? Why ka ng panahon? Okay? Ang sabot pa sabot. God is timeless, ageless. Okay? Wa siya'y pangidaron, wa siya'y panahon, wa siya'y time. In fact, kung maghisgot ang timing, gigamit lang ni nato aron ta makasabot kay mga tao ron ta. Nga masabtan ba na nato? No, naginganlan og language of accommodation. Nga ato lang ning gigamit kining timing, although God has no timing. God is kining time. Ibaw ka kining atong panahon, takna, ingon ta. Sakto man ang mga synonym na Bisaya. Kini atong takna, gipahuwam ra ni sa Dios nato samtang niya taning kalibutan na. Gipahuwam ta. Okay? Wa may makinahanglan ang Dios og takna. Timeless lagi siya. Mao na para rin nato mo bito nang we are subject to kanang relo, atong mga wall clock, na atong mga unsa pa ano bang mga relo, okay? Mo ni kiga tugaan man nato unsa nang orasa apan gipahuwam ra ni sa Dios nato nakita nimo grasya ra gyapon. No. Okay. Kung maghisgot ta sa Dios, bahin sa Dios, timan nga ang Dios usara Dios ha. Kaya naarabay mga kanang mga grupo diha, mga pundok na nagtuo nga kanang naay dili mo tuo sa balaang Trinidad. Di ba? Naay mga grupo nga di mo tuo. Ang ilang gituan ra kuno Jehovah o Dios ra. Na unsa mo na nimo pag reconcile niya ng John 14:6.
I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Si Ginoong Jesucristo. Now, si Ginoong Jesucristo, atong hisugutan niya, ang ginganlan og hypostatic union. Unsa man ning hypostatic union? Ang actually gikan ni sa original nga Griego nga pulong Greek word hypostasis. Now, ang bot pasabot sa hypostasis, the essential and basic nature of identity. Mo na bot pasabot paghubad sa English. Now, the essential and basic nature mao ang anaa kang Ginoong Jesucristo. Now, hypostatic mao kini ang ginganlan og the affirmation sa duha ka kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Unsa man ang duha ni ka kinaiya? Kinaiya sa Dios ug kinaiya sa tao. Human nature ug divine nature. Now, unsa man to'y gisulti diya sa John 1:14, and the Word was made flesh. Ang flesh diha is the human nature niya, and dwelt among us, full of grace and truth. Now, the Word became flesh. Mao kini ang hypostatic nature of the Lord Jesus Christ. Kaya ang duha ka mga kinaiya niya, it only belongs to the Lord Jesus Christ. Siya ra. Now, kung bahin na sa kanang human nature, kinigingan lang sa in English, this is a term, theanthropic. Theanthropic. Kini kombinasyon is duha ka Greek word nga theos ug anthropos. Mao nang naingon og theanthropic. Okay? Theos means God, anthropos means man. So mao ni ang duha ka mga kinaiya ni Ginoong Jesucristo, human and divine. Now, there is no change. Why kausaban in the human nature ni Ginoong Jesucristo? Just as there is no change in the divine nature ni Ginoong Jesucristo. Why kausaban? Ang duha ka mga kinaiya niya became distinct. Ambot pasabot, nagkalahi. Not identical. They are different. They are separate. Now, mao na'y nakapahimo ni Ginoong Jesucristo nga unique person of the universe. Siya na nag-iyang duha ka kinaiya sa tao o kinaiya sa Dios. Mao na'y hypostatic union. Okay? Paminaw pagayon ini kay mayroong danon kini bahin sa atong manluluwas. Now, the divine nature always remains the divine nature. Kanunay yun. Ang human nature niya always remains the human nature. Apan magauban kini sila apan nagkalahi. They go together but they are separate. Nagkuyog pero nagbuwag. Mao na binisaya. Now, mao to nga atong gisgutan ang kinaiya ni Ginoong Jesucristo ingon nga Dios. Mao to nga atong gisgutan nga 10 attributes: sovereignty, justice, kanang righteousness, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. Mao niyang napo ka mga kinaiya sa Dios. O na nag-iyas Ginoong Jesucristo niya sa iyang pagka-Dios. Okay? Apan ang nature sa tao lagi, 5 attributes: self-consciousness, mentality, volition, kanang conscience, and emotion. Now, nobody is like the Lord Jesus Christ. Why sama ni Ginoong Jesucristo? Why tao nga sama ni Ginoong Jesucristo? Since He is a unique person. Unique means, unsa? Dili kasagaran. Okay? Now,
mao na nga kitang mga Kristohanon, mga sumusunod sa atong manluluwas nga si Ginoong Jesucristo, gimanduan diha sa Efeso 5:1. Unsay mando diha? Be ye imitators of the Lord Jesus Christ. Kana nagpasabot. Kana nagpasabot, be imitators of our Lord's life. Atong kanang sundugon, awaton sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkatao. Okay? Samtang din pa siya kanang lakaw, kinabuhi din hining kalibutan na sa wa pa siya sakita, wa pa siya mamatay sa cross. So, ang gipasabot din be imitators of the Lord Jesus Christ, nagpasabot kini be imitators of our Lord's life, sa iyang pagkatao, dili ang iyang pagka-Diyos, because it's impossible. You see? We cannot imitate God. Dili wa ni it cannot be applied sa iyang being God because it's impossible. Now, both pasabot, be imitators of Christ's spiritual life while living in this world as He sa iyang paggamit sa mga Diyos nun nga pangunahuna, giniya og tuman sa kabubuton sa iyang amahan, tuyo sa iyang amahan og plano sa iyang amahan sa iyang kinabuhi for His life. So, ang iyang kinabuhi nining kinabuhi din sa kalibutan, dito siya magapuyo. Paminaw, dito si Ginoong Jesucristo magapuyo sa iyang puloy-anan. Nomdom ka ang kanang divine dynasty. By the way, kining dynasty atong gigamit ni dynasty, dili nimo na makita sa diksyonaryo kaning word nga dynasty. Dynasty is just a combination of two Greek words, dunamis ug spheia. Dunamis, ang bot pasabot, dunamis, gahom, power sa English. Ang spheia is lugar o dapit. Okay, so kung tapuon mo na, dapit nga may gahom. Apan ka ng gahom, maiya sa Dios, dili gahom sa tao. Kasabot ka? So mo nang ilan na lang ng giingon og dynasphere. Okay? Dynasphere. Gikan sa dunamis o spheia. So mo na nga si Ginoong Jesucristo nagapuyo sud sa kay kini it's a mental attitude sa ato nang ginahisgutan. Dynasphere is a mental attitude. Si Ginoong Jesucristo nagapuyo niadtong iyang dynasphere nga gitawag katong prototype. Ang iyahan ni Ginoong Jesucristo nga dynasphere was prototype, whereas kitang mga magtutuo niining panahon sa simbahan ni Church Age, dili prototype divine dynasty nga to. Karon, it is operational divine dynasty. Samtang na yun, ha? I hope di na nimo makalimtan. So, ang kinabuhi ni Ginoong Jesucristo samtang din pa siya kalibutan sud sa divine dynasty prototype, mo niya atong ipasunod o ipaawat o ipasundog His life on earth inside the divine dynasty without using His divine nature's attributes. Sawa niya gapita ang iyang kinaiya ingon nga Dios. Now, si Ginoong Jesucristo had to be a perfect man. Gikinahanglan nga siya hingpit nga tao to be the Savior of the world. Kay, kung wa pa siya kanang tuman niya itong mga requirements to be a Savior, then dili siya ang manluluwas. Unsang itong mga requirements for one to be a Savior. Number one, nga wa siya
salang panulundo ni Adan, way original nga sala ni Adan, wa siya kinaiyang mga sala, no is in, wa siya makabuhat og bisag gamayng personal sin, no na ikatulo, o kinahanglan siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Ikalima, nga kinahanglan nga siya hingpit nga sakop sa kaliwatas tao, perfect member of the human race. Mao ni mga qualifications. O mao si Ginoo Jesucristo ra ang nakatuman nining maong mga qualifications. That's why he was qualified to be the Savior of the world. Kung balikon tong mga qualifications, wa siyam niadtong original nga sala ni Adan, wa siya kinaiyang mga sasala, wa siya makabuhat og personal nga sala, siya ra ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao, og siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Okay? So I hope na klaro nimo na. Og si Ginoo Jesucristo nagpabilin siyang hingpit nga Dios. At the same time, sa sama usab nga higayon, nagpabilin siya nga hingpit nga tao. Mao na hypostatic union. Kasabot ka? The Lord Jesus Christ is not two persons, but one person lang with two natures. Sabta na, akong balikon, si Ginoo Jesucristo dili duha ka persona, kundi usar siya ka persona nga may duha ka kinaiya. The Lord Jesus Christ is God, man, Dios ug tao, nga mao nay nakapaon sa talagsaon dili kasagaran nga pagkaunsa siya. So, kung balikon, the Lord Jesus Christ is God, man, in one person. Kaya naarabay mini nga pagtuo nga there is a false belief, kining gitawag og Nestorian belief. Nga hibaw kag unsa ni. Kay kining Nestorian belief nagaingon, nagatuo nga sanglit si Ginoo Jesucristo na tao man pinaagi sa birhen na pagkatao, pinagi na Maria, o si Ginoo Jesucristo Dios man, nan si Maria mo inahan sa Dios. mo na tinuhuan sa ginganlag Nestorian belief nga since kuno si Ginoo Jesucristo was born through the virgin birth in Maria, and the Lord Jesus Christ is God, then Mary is the mother of God. False. Sayo. Wa man mag-agi wa man mataos Ginoo Kristo pinaagi og laki. Wa man. Wa siya ipanganak tungod sa laki, wala. Wala. So wa hilabti sa Maria nga ipanamkon sa Ginoo Kristo kang iyang pagpanamkon pinaagi sa unsa? Dios ang lihok. Diyos, Espiritu Santo mo'y palihok niyatong tanan nga plano to sa Diyos. You see? Why nahilambigit nga tao nga laki niyanto? Mo na nga si Jose unsa man siya? Foster father ra ni Ginoo Jesucristo. Kasabot ka? So, okay. Atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoo Jesucristo. Paminaw. During the second coming, si Ginoo Jesucristo will be seen, makita nato ingon nga tao sa diha nga siya muhukom sa tanang tao. Okay? Atong makita siya nga ingon nga tao. So, kung malikon, mando kini, be imitators of our Lord Jesus Christ. While he suffered on his way to the cross, he did not use his being God. Wa niya gamita. Nasuod ni sa doktrina sa kenosis. Unsa man ning doktrina sa kenosis? The Lord Jesus Christ emptied himself.
wa niya kanang tanduga ang iyang pagka-Diyos. Wa niya gamita ba? So samtang siya nagaantos, nag-agi niya itong iyang pagsakit, paingon dito sa cross, hangtod namatay siya. He did not use his being God. That's under the doctrine of kenosis. Our Lord emptied himself. However, he used divine viewpoint thinking. Nagagamit siya sa Diyos nun nga pangunahuna all the time. Samtang dini pa siya sa kalibutan. Iyang gigamit ang mga Diyos nung pangunahuna. Divine viewpoint ang iyang gigamit. O nagagamit siya sa iyang 5 ka human attributes. Kay tao man po siya. Atong isugutan. Unsa tong 5 attributes sa tao? Self-consciousness, mentality, conscience, volition, and emotion. Iyang gigamit katong iyang 5 ka mga kinaiya ingon nga tao. Our Lord never allowed the integrity of his human nature to be compromised. Mga kompromiso pinagi sa pagtabang sa iyang kanang kinaiyang ingon nga Dios. Our Lord never allowed the integrity of his human nature to be compromised through the help of his divine nature. Inomdom kaniya atong panghisgutan, taod naman ron, kining pulong nga Eusebia. Eusebia. Ang pasabot sa in English ning Eusebia is godliness. Bahin kini sa espirituhanong panginabuhi kanatong mga magtotoo. Now, ingon nga magtotoo as a believer, if you live inside the divine atmosphere, diha sa imong operational divine atmosphere, nagakinabuhi ka in Eusebia, godliness. You will not and never dare to twist this doctrine of hypostatic union of the Lord Jesus Christ. You cannot. Hinumdumi nga si Ginoong Jesucristo, wa mo gamit sa iyang pagka-Diyos to resist temptations in life. Wa ni gamita. Apan ang iyang pagka-tao. You see? He tested and proved our spiritual life through his life. Ato ni ipadayon ugma. Ni apatay daghan mga paghaisugutan bahin ini. So, gidapit kagyapon ayaw si Piata ang pagsubay niining atong series nga Bible study nga niya kita nagadupot niining Doctrine of Divine Guidance at panang hisgutan ng ining mga pasiuna nga mga points of doctrine aron makita gyud nimo as we go along unsa ka mabulukon kanindot kining paggiya kanang agak pagtultol sa Dios kanato iyang mga anak. Okay? Magampod na. Ama na mga Dios, nagpasalamat kami kanimo niining higayon. Matamis nga higayon di namong saluhan ug among dawaton kining imong mga kamatuoran. Bahin kanimo ikaw nga among amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saluban ni kami o Diyos sa among pagbuwag-buwag iwalikay kami sa mga kabilinggan. O nagampo ako Diyos kining imong mga anak nga mapadinayunon sa pagsubay, pagsunod, makugihon sa pagtuon sa imong pulong pinagi nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Amo kining giangkon nga imong pagsangkap kanamo, grasya kining tanan. Wala kami amo nini o Dios, amo kining giangkon sa tumang pagpaubos nga ikaw lamang ang among saligan sa matag gutlo sa among kinabuhi samtang niya pa kami nining walog sa mga luha. Nga ikaw buot man nga kami magmadinaugon, busa kami nagasunod nining imong mga pamaagi, imong protokol
Salamat o Dios. Uban ni kami, dada kami pagbalik, ugma, nining among pagpadayon sa pagtuon sa pulong nimo o Dios, nga mo lamang ang among kaligon, kabaskog, kalipay, paglaom sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.